So kung na may Biblia igsoon at maablihan sa Pilipos Kapitulo 3 versikulo 12 ngadto sa 21. Pilipos Kapitulo 3 versikulo 12 ngadto sa 21. Akong pagkabasa lison. Philippians chapter 3 verse 12 to 21. Yan doon sa 12. Wala ako magpaabot, sulat ni Pablo, nga nakabuot ko na kini o nahimpit na ako, nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkabuot nini kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Sa 13, hinoon mga igsoon, wala gayod ako magununa nga nakabuot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi o nagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Busa nagdagan ako diretso gayod sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kitantanan nga hingkod na sa pagtuo angay nga magbaton sa samang hunahuna apan kung kamo adunay laing pangunahuna ang Diyos na maoy magpadayag niini kaninyo. Sa 16, apan bisan unsay mahitabo magpadayon gayud kita sa unahan subay sa pagkinabuhi nga atong naangkon. Mga igsoon, padayon kamong tanan sa pagsundog kanako. Gipakita na namo kaninyo ang gustong panig-ingnan busa sundugan ninyo kadtong nagsunod niini. Isultihan ko na kamo niini sa makadaghan o karon subliyon ko kini pag-ingon uban sa mga luha. Dunay daghan nga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa cross. Musangko gayod sila sa kalaglagan ang ilang gipakadiyos mo ang ilang lawas nung kailibgon o nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw o naghunahuna lamang sila sa mga butang ining kalibutana apan ang atong puloy-anan atua sa langit o mahinang pon kitang nagpaabot sa pag-ani sa atong manunubos gikan sa langit. Ang Ginoong Hesukristo, sa verse 21, ilistan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sama sa iyaha pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Pagampot ta migsoon. Hallelujah. O Diyos nga balaan indapit sa kabuntagon Ginoo, among gisurrender ang among kagulingon nga kinabuhi, among tawhanon nga pagbati among gisurrender ta kanimo Ginoo og puli kini Ginoo kanang panghunahuna nga espiritual, emosyon nga espiritual Ginoo nga among magsabtan Ginoo ang imong mga pulong. Salamat Ginoo, gamita lamang ko Ginoo nga instrumento sa imong pulong sa imong gahom og magaistorya ako Ginoo sumala sa imong kauboton, sumala sa dihog sa balaan nga espiritu. Gamita kaning akong mga babag Ginoo, gamit ang akong kasing-kasing Ginoo nga magarlis sa imong pulong, magarlis Ginoo sa imong panalangin Ginoo sa matag sa kanamo. Salamat Ginoo og among hingilan ng buhat ka sa kaaway nga mo si Satanas nga dili siya makadisturbo sa matag sa kanamo nimong dapit. In the name of Jesus, by the blood of Jesus, pinagi sa balaan ng Espiritu ang tanan ng Amen. At pakpakan ng Hallelujah. Hallelujah. Ngayon ni Pablo migsoon nga pagdagan paingon sa daganan. Muna yung gititle diri. Pagdagan sa mga daganan. Paingon sa daganan. Pero diri sa kuha migsoon akong gititulan og kanang ang tumong o mga panglantaw sa kinabuhi. Hallelujah. So, ang tumong og mga paglantaw sa kinabuhi. Kasi na yung mga paglantaw sa kinabuhi. Amen. Atong pakpakan na Ginoo. Hallelujah. Natay mga paglantaw igsoon. Kaya kung wala tayong paglantaw, wala ta diri. So, natay mga paglantaw sa kinabuhi. Natay mga tumong sa kinabuhi. So, ang tumong og tuyo sa Ginoo sa atong kinabuhi migsoon nga iya tag ipakatawa ni kalibutan na aron magadaig ngadto kaniya. Hallelujah. Ang tumong og mga panglantaw sa kinabuhing Kristohanon mao nga makaabot kita sa dag-anan o sa finishing line nga mao si Ginoong Hesukristo. So sa atong mga pagpangalagan igsoon, wala nini say hunong.
Wala na sa ihunong. So atong finishing line nigsoon. Kuno sa may tamuhunong pastor? Nya ra tamuhunong wala tay ginanawa sa tamuhunong. So ang una natong panglantaw igsoon, samtang naatay kinabuhi, ang atong panglantaw nga mga lagit kita sa Ginoo, hantod sa hantod kung kano sa ang atong kinabuhi ining dapita ining kalibutan kay mo man ay purpose niya nato nga itang iyahata nga gihimo aron pagdaig ngadto kaniya. No? So, muna atong finishing line nigsoon nga mga lagad kita sa Ginoo hantod sa katapusan sa atong kinabuhi. Hallelujah. Mga lagad kaniya. Hallelujah. So, naatay kita igsoon og kanang goal setting. Number 1. Asa may goal setting igsoon? English mo siya. Kanang imong planohon, pagplano sa mga panglantaw. So, nakay panglantaw igsoon, yung imo sa planohon, imong desisyonan imong mga panglantaw o kanang mga pangandoy sa kinabuhi. So imuha siya nga nakay goal setting kana imo siya nga desisyonan, imo sa isulat, imo sa iplano. Hallelujah. So ang una kaniya naatay ka ng panglantaw sa tibok natong kinabuhi nga mga lagad ta sa Ginoo. Dayong ang sunod na naming suon nga naatay mga plano sa atong kinabuhi samtang kita nagkinabuhi ini kalibutan. So naatay sa dihang nagpaabot ta sa Ginoo kung kuno sa mabalik siya o nagpaabot ta kung kuno sa kutob ng atong kinabuhi natay pagabuhaton. Hallelujah. So natay pagabuhaton igsoon. O imong planohon kuno sa angin imong buhaton sa usa ka semana. Mabisa ka na adlaw. Kaysa nagplano ana adlaw ko sa angay buhaton. Na may giplano matag adlaw. Na. So imo na sang behegon. Pila ka minuto imong hatag sa Ginoo. So ato sa begon, pila ka minuto o sa usa ka semana, pila ka oras imong hatag kadto sa Ginoo. So imo na sa begon igsoon. Ya imo sa ilista. Lord, kani usa ka adlaw kinahanglan nga nadyo ko pila ka minuto nga magampo, magbasa. Kaya og dili nimo na isulat siya, malimot ra ka na usa ka adlaw din nimo, labi na sa mga bata-o, nahurot ra cellphone. Nahurot pa cellphone. Kanira bang cellphone kalas kay sa kuras, nakawatan gi kuras ba? Diya ka bulo nga munto ni diay. Dili na kapaniud to, labi na mga bata ron kana mga mag-games kana sa kuan, no? Dili sa kabantay nga uban dili na uban nakasakit na kay dili na kahuno nagkaon. Kay kana cellphone kung kaysa kana sa Tagalog na siya libang isa sa Bisaya di libang kada makalingaw. No? Makalingaw, malimot nagkaon nya tungod sa kalingaw, nalimot na nga kinahanglan day say magampo, kinahanglan day magbasa Biblia. So, yung nakay goal sa matag adlaw, yung na weekly, yung na sa yearly. So, sa may goal nimo sa anang imong sa katuig igsoon. Isa may nag-birthday ron. Si bata. Kaysa nag-birthday rin mula na? Mga dagko. Wala nag-birthday? Ato may bulan? Wala. Sige lang. So, usama imong plano sa iyong kinabuhi igsoon sa pagpangalagat. Unsa imong goal? Sa imong pagpangalagat sa Ginoo. Sulod sa katuig. Sige, biyahan na to ang personal. Kung sa'yo na sa imong kasing-kasing igsoon, nga may tabot atong simbahan sulod sa katuig. Mugbong ko. Boom! No? So, kada igsoon, sa maghimo niya ta o kanang mag-meeting niya ta, babot ang panahon, kada igsoon, mag-ampo na ka, Lord, biyahe ko, unsay angay nang mahitabo sa among simbahan sa katuig. No? So ako igsoon kay una man ni adlaw na ko ron nga pag pamastor nga kanang formal gisa nga install as a pastor sa atong lugar. Sa akong kagalingon naapoy ka ng goal pero ako ra na siya ngadto sa Ginoo personal. Dayong kinahanglan ko siya nga naapo ko'y goal sa matag-usa ninyo. So matag-usa ninyo igsoon dili ra nako na istorya ko ninyo. Ang Ginoo ra ko na side ana og ako kung unsay akong panglangtaw sa matag-usa ninyo. Kaya naman igsoon. Sikat ni adlaw usa na ko sa kanang accountable. Kanang usa may accountable.
mga naay kaakuhan. Naay kaakuhan kana si kadto adlaw igsoon sa English pa na sa account usa po sa accountable sa iyong kinabuhi. But pasabot igsoon natoy kaakuhan o natoy responsibilidad sa matagusa ninyo. Muna nga ingon nga usa ka pastor at trabaho sa usa ka pastor igsoon wala gina sa imunong ampo kay sa tagsa kaninyo yampo jud na siya. Nasa tagsa. So dugay na sa mga magampo kay sa tagsaon biya. No dili nang sa tagsaon jud ang ngalan mo na nga mangayo kung ngalan ninyo. Sa tagsaon na siya. Kay mo ni trabaho sa pastor kay iyan na tulubagon. So muna sa igsoon dayong sa ato nga home church, naghimo niya tao ka ng mga plano, wala na atay ka ng atong i-goal setting nato siya, ato siya i-plano. I-goal setting nato siya. Sulod sa 5 katuig igsoon, magwali na ka. Bisa ka na magwali. si Sherlyn, no? Si Pastor Aini, si Odaghan, magwali na. 5 katuig. Kanang 5 katuig, so taas na ka na siya. Sakto na siya. Basta, ang usa ka church, naisay ka na ito ka na kanang update nga mga pagtulungan. Kanang 5 katuig, taas na ka na siya. So, natay mga discipleship training. So, naaya tayo mitabo ng mga discipleship training diri pohon. So, ato na sa ibahig. Ato na iayam po si Ginoo. So muna sa igsoon, natay ka ng goal weekly, na monthly, na yearly, yung naa po siya long term. 5 years, 10 years. Dayon, ang pinaka-goal dyan nato igsoon, focus ta, pinaka-goal na to, nga ining kinabuhi mangaragad kita si Ginoo hantod sa katapusan sa itong kinabuhi. Ato pakpakan nito. Hallelujah! Hallelujah! Muna ay pinaka-goal dyan, matod pa ni Pablo. Dire sa ingan siya nga, iyang ikalimta na nangagi kung dili, og naningkamot siya, no? Dritso. Focus siya sa verse 14. Busa nagdagan ako, diretso gayon sa daganan, aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. So kitantanan mo igsoon puro ta tinawag sa Ginoo. Kay kung dili ta tinawag sa Ginoo, wala ta diri karon. Gitawag kay igsoon ingon nga iyang anak. Kasi mga anak sa Ginoo. Ato pagpaka ni hallelujah, no, mga anak sa Ginoo. Ang kuna na sa igsoon nga anak ka sa Ginoo, pag ingon mo anak ka sa Ginoo, kana Satanas pahawa na siya, mulikay na siya. Mulikay na Satanas. No? Muslider na siya, dili na siya mapit sa kinabuhi basta kay mangkon ka nga anak ka sa Ginoo. So focus ta igsoon sa daganan nga mo sa Ginoo si Kristo, kaya kanang tanan igsoon na gina isay ganti matod pa diri ni Pablo, no? Pagkatawag sa Diyos, pinagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. So manamig soon. Ngayon diri mi sa ikaduha, padayon sa pagpangalagad. No, padayon sa pagpangalagad. Diri sa verse 16 to 17. Apan bisan unsay mahitabo, magpadayon gayud kita sa unahan, subay sa pagkinabuhi nga atong naangkon. Mga igsoon, padayon kamong tanan sa pagsundog kanako, ipakita na namo kaninyo ang hustong panag-ingnan, busa sundugan ninyo katong nagsunod niini. Hallelujah. So, kani atong pagpangalagad karon igsoon, tungod kay naaro po tay gisunod nga nangalagad sa una. So katong ang gisunod po sa 12 ka disipulo, ang ilang gisunod si Kristo. Kaya katong 12 ka disipulo, ila pong gikatag, dumidaghan sila, hantod nga may abot diri sa Pilipinas, naapil na ta. Hallelujah. So ganahan mo isuon nga may mo nga sundugon mo? Ato pakpakan ni Ginoo nga sundugon ta. Ay punay mo pas kinsa may musundog nako. Ang imo ding anak. Ang imong anak, ang imong mga apo. Ang kana mga apo igsoon mo tanaw na sila apuhan. Ang kana mga anak mo tanaw sila gidikanan. Muna nga kita migsoon nga sa una igsoon sa ay patanon ba jud ko sa una na nagampi na jud ko sa gulingon nga naman igsoon kay gusto kong mahitabo sa akong kinabuhi nga maminyo ko sa tinarong nga minyo. Kay maminyo tas tinarong nga kaminyoon, mahimot ang maayong ihimplo nga tustong mga anak. Unya nangalagad tag
tinarong igsoon, pupulahan pa ang atong mga anak, mga lagad po sila tinarong. So muna sa purpose isaon nga nung nga nang inana ta kayo para mahimot ang sundugo nila. Matod pa ni Pablo, sunduga katong mga tao nga nagasundog kanamo. Matod pa ni Pablo. So makinabuhi kita sumala sa kabuton sa Ginoo, pinagi sa iyang mga tinunan nga na makuhaan nato og maayong ehemplo. Hallelujah. So makuhaan og may ehemplo ang mga tinunan. So sa church igsoon, dili na sa ikalikay nga ang dako kay ehemplo sa church nga mahimo nga sumbanan o ilhan masunod ang kanang pastor. Ang kanang pagkatinawag og pastor igsoon dili na sa sayon. Kay kun ang pastor maldito, ang kanang po iyang mimo maldito kuna. Kana og mapastor isog, ang kana pong sunod da isog kuna. Og ang pastor pilosopo, kanin tanang pilosopo. O ang pastor nagtudlo siya o kanang gitawag ito kanang mga literal nga pagtudlo ang nakatanan po sa congregation kuan po literal po nga mga pagtulunan. Kung mayon ang pastor nga kini atong simbahan mo rin mo lawas, amo po tuhuan po nas naminaw. Kaya nga naman igsoon, ang pagtuo nagikikahan sa nadungog. So kung ang nadungog dili mao mo po nakatunan sa nakadungog. So kaning mga pastor igsoon, kaning mga magwawali, balantayan ni sila. Balantayan. Muna igsoon, ang usa ka pastor kung gitawag sa Ginoo, sa una igsoon kung unsa ko nga magpaubos sa Ginoo, nga karon nga gisog nanugod og pastor, mas magpaubos pa jud ko sa Ginoo. Kaya naman, muna sekreto igsoon, bulahan ang pagiya sa church induganan gid sa gahom sa Ginoo kung ang nag-leader sa church puno sa pagpaubos. Kaya kung nagpaubos ang usa ka tawo, ang Dios may itaas. Hallelujah. So mo po na sa igsoon, atong gyampo diri sa Foursquare Church Simukdongon, nga kini nga simbahan ang tanan nga magasulod niini makaangon og kinabuhi mo na katapusan, ang tanan nga magasulod diri mahimo nga mapailobo na. Ganahan mo mapailobo ni Sot? Ato pagpakan ito. Hallelujah. Ang unang mapailubo na ka ng pastor. Kay mo na sa Valentine ni Son. Ako ni isang istorya ninyo kay kani siya. Og kani mag-istorya diri sa para namo, nag-istorya mi diri. Ang kana among istorya Son nag-release niya na og kanang espiritu. Manay man ninyo ha. Tanan nga nag-istorya sa inyo atubangan diri sa pulpit nag-release sa espiritu. Kung ang usa ka magwawali, ang usa ka pastor nga ang espiritu dili naaniya, dili espiritu nga haom sa Biblia, mo ko ni makatunan tanan sa naminaw. So muna siya. So ang kaning diri mga igsoon, ga-release na sa espiritu, ga-release na sa blessings. Mo na ang kaning pulpit, kaning pulpit ng igsoon, kinahanglan nga gamiton ra gid siya para sa maayong balita. Masa may maing balita igsoon? Kinsa may maing balita? Jesus. So kaning pulpit igsoon, ang atong istorya diri, tanan nga atong istorya mahitangod ra gid ni Kristo. Walay labot personal, walay labot kinaiya. Kristo ra gid tanan. Walay labot ang mga pulong nga dili makamiot pahimuot sa Ginoo. Ang atong istorya sa tubangan, puro ra gid sa makapahimuot sa Ginoo. Hallelujah. So katong mga pulong nga dili makapahimuot sa Ginoo, dili na nato kinahanglan nga istorya pa sa tubangan. Kaya kani atubangan igsoon kaning pulpit igsoon pag-release sa panalangin ngagikan sa Ginoo sa mataw sa kanato. So dili na nato balik-balik kun mga pulong nga dili mao. Wala mahimutan Ginoo niya. Mahimo ka tang ihimplo ngadto sa uban. Sa ato isig ka magtotoo o sa uban pa mga tao. Mga lagad sa puno sa paglaom. Sa verse 20 ug 21. Apan ang atong puloy-anan atua sa langit o mahinangpon kitang magpaabot sa pag-ani sa atong manunubos gikan sa langit ang Ginoong Hesukristo. Sa 21, ilista niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sama sa iyaha pinagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Hallelujah. So sa atong pagpangalagad igsoon bulahan dili ta maluya, pala bulahan mitabo kitong ato ang gititle diri nga
ang tumong ug tuyo, mga paglantaw sa kinabuhi, mo ang pagpangalagad sa Ginoo ngadto sa dag-anan. Kinahanglan ni suon nga natay buhing paglaom. Kinsa day buhing paglaom diya? Sa pagpakan na Ginoo, haleluya, buhing paglaom. Masamay pud pasabot ang buhing paglaom, pastor. Ang buhing paglaom igsoon, wala ka magtan-aw sa imong sitwasyon karon. Munay buhing paglaom. Usamay dagang klase mga sitwasyon sa kalibutan. Pero wala dili ang gitudlo sa Ginoo nga dili ta mo focus ana, kun dili mo focus kita sa atong paglaom diyan ni Kristo. No? Mo focus kita. Haleluya. Nga diha kaniya makabaton kita kinabuhing walay katapusan. Apan ang atong puloy-anan ato sa langit o mahinangpon kitang nagpaabot. Kani bang pulo nga mahinangpon raglalong kaysa? Mahinangpon. Kisa may karaan tao diya. Papa, karaan kini. Kisa may mahinangpon pa karon pululungan. Kanang hinangpon na bang ano hindi kaya nga pagbati. Mahinangpon. Di ba na po mingon nga kani ako ang apuhan mahinangpon kayo. Mga maayo. Hindot. O mahinangpon. So, mahinangpon, puro maayo, no? Apan ang atong puloy-anan ato sa langit og mahinangpon kita nagpaabot. So, but pasabot ni suon mahinangpon kanang ang imong pagpaabot puno sa painog, puno sa kalipay, puno sa kanang nindot imong pagpaabot. Samtang nagpaabot ka, wala ka gabugulbol. Dugay po ni balik Ginoo eh. No? So, walay pagpagulbol sa pahansan na nagpaabot. Managdayon nga sa Ginoo, magpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. So samtang kita nang nagpaabot sa pag-ani sa atong buhi nga Dios, kita mahinangpon nga nangalagad ngadto kaniya. So ato nasabtan na migso, kana mahinangpon migson, nindot siya, positive siya. Nga kinaiyahan sa usa ka tawo samtang siya nangalagad sa Ginoo. So may nampon nga pagpangalagad, may nampon nga pagpaabot sa atong buhi nga Dios. Gikan sa langit ang Ginoong Hesukristo. So, ang usa pang buhing paglamig son nga kaning lawasa ibilin aning kalibutana. Kinsa na ay mga gipamati sa lawas diha. Ako isa kos kong kamot. Kisa pilay-lain. O isang kamot ko na gipamati sa lawas. O sige, kisa pina. Na. Dili na sa may makaulang sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili sa makaulang nga, ay ikaw Brad Toto, di magkakina, di na kangay mamastor kay naman kay sakit. Dili sa inanay igsoon. Kay si Pablo nga nang wali tos Pablo na ato siya sakit. Kay iniabot sad sa isaktong edad nga igsoon ang tao magkasakit gid siya. So, dire sa verse 21, ilista niya ang atong mga lawas nga may kamatayon. So kamatayon kay lawas ang mamatay ni sa igsoon, biyaan ni siya ay ning kalibutan na o ilista niya glawas nga mahimayaon sama sa iya pinagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. So nindot kay son sa diyang sa atong pagpangalagad aduna kitay buhing paglaom bulangan dili kita maluya sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang makaluya sa pagpangalagad igsoon ka na mawagtangan ka paglaom. Ano say makapaluya. Pero diri sa simbahan igsoon nganong magasig ta kay diri sa simbahan gibuhi kanunay sa Ginoo ang atong paglaom. Amen. Gibuhi. Baytan maluya na ka kay maluya na jud kaon aning kasi yung pagkaon sa ibalay. Ika kami Ginoo. Dugay-dugay na jud ko nalagad mo. Nya hantud krong Ginoo sa magyapon. Na? Kanya dili mo jud ka masimba. Samot gid siya. Samot gid siya. Muna nga diri sa banigsoon. Muna gidasig ta nga mga lagi kita sa Ginoo kay diri simbahan kana atong tawhanon nga pangunahon na kanang tawhanon nato igsoon dili mo jud ganahan naman si kakaon og inana kay kaning tawhanon ganahan jud lami. Pero kanang tanan imo nang malimtan kung sa dihang mapadayag sa Ginoo diha sa imong kinabuhi ang iyang mga bulog. Nga mo imubuhi sa imong mga paglaom. Nya ganahan na kay kang mo
Ganahan na kay kang simba. Di ba? Kasagaran at mingon nga, kapuya pa ni singa ginamos. Kapag nalang bargluya ba? Pero pagkaon ni mo ginamos, ilis na yung ka, musimba ko. Happy ka kabangkit isoon. At pagpaka na ginamos. Hallelujah! Maantik ka, basta kayo na yung musimba ko. Desisyon ka isoon nga musimba ka. Bahala kayo mo sunod ginamos ra. So muna sa isoon, buhing paglaom. No? Atay buhing paglaom diya si Ginoo. Nya ato na siyang mabatunan sa dihang kita kanunay ginangalagad naminaw sa pulong si Ginoo. Hallelujah. Ya, gini may soon ang ikatulo kanang gitawag nitong stand firm. No? Barog nga malig-on. No, barog nga malig-on diha ni Ginoong Hesukristo. There sa verse 16, apan bisan unsay mitabo magpadayon kayo kita sa unahan. Subay sa pagkinabuhi nga atong naangkon. Hallelujah. So, ato lang naangkon ang kinabuhi ni Kristo. Kasi nagkaangkon sa kinabuhi. Mga amen? Woo! Ato lang naangkon. Sadyang, but pasabot ini nga verse 6 but pasabot ani nga sadyang imong naangkon ang kaluwasan ni Kristo, imong ikinabuhi si Kristo hantod sa katakusan sa imong kinabuhi. So, muna ipasabot ani nga verse. Apan bisan unsay may tabo magpadayon ngayon kita sa unahan dito sa ato ang goal, dito sa ato ang panglantaw nga atong hibalag si Kristo. Subay sa pagkinabuhi nga atong naangkon. Subay sa pagkinabuhi nga dahil si Kristo atong naangkon nga personal nga mauluwas atong nga kinabuhi. No, so nindot kay siya. Nindot kayo. Ang makaluya mo kadigsoon, mo ni siya ang makaluya. Lisod pataan ng kalibutan sa kahintang, o niya, dili mo ka kasiguro sa imong kalawasan. Ito yung lisura. O kung sa kalisod ng kalibutan ng soon, o niya, ang tao kung dili sa maluwas, mas grabe di kalisod ang impirno. O niya, muna nga, didasig ta sa Ginoo, nga magpadayon kita, nga magkinabuhi, ingon ng mga diluwas. Didasig ta sa Ginoo nga magpadayon kita nga magkinabuhi ingon ng mga niluwas. So ang mga niluwas igsoon ato naman ang sigig sa diskolsiya ato lang ibalik po tong kaysa nakabasa ato kuan kanang istorya sa Egypt sa mga paraon. Sa mga paraon sa at Egypt kanang Egypt igsoon man sa gisimbolo sa kalibutan nga mga Israelita naulipon didto. Naulipon sa kalibutan, Egypt. Dimuto nga gusto sa Ginoo nga luwason sila, gikuan sila kanang gikuha sila dito, gi-deliver sila, gikuha sila, gidala dito sa promised land. Hallelujah. So muna sa igsoon, na-deliver sila, gikuha sila. So kita igsoon sa una, naata sa kalibutan, naatas mga kauban na kanang mga Egyptohanon. Ya karon, kay gidala naman ta sa Ginoo, hinaman ta karon, natas promised land. Nanatas promised land. So but pasabot ang promised land igsoon muna siya ang kanang saad sa Ginoo. So ang promised land igsoon muna ang kinabuhi nga naa ka sa Ginoo. Promised land magkinabuhi kita nga kanang naa sa Ginoo. So kanang promised land nato na sa matagamtaman sa dang si Kristo imo nadawat. Kay ang saad igsoon madawat nimo na pinaagi ni Kristo. So kaya ato na nadawat si Kristo, di ang kadang gitawag promised land, diha na ta nagkinabuhi karon. Unsa may naas promised land? Kuan. Di ko man so na katibitan duha ka spy. Duha ka spy ay nakita to ko sa nga ko ang uban nga spy nga dagko kuno higanti nya katong sila uban si Caleb ug si Joshua ang nakita nindot. Oh, so ang promised land igsoon naa day duha klase diha. Nindot o dili nindot. Pero kung kita ato sa nang panimbasugan atong paningkamutan pinagis gahom sa Ginoo, imo matagamtaman ang pakanindot sa Dios. Atong pakpakan na Ginoo. Hallelujah. Woo! Imo matagamtaman isoon kanang mga higante, sa mga higante si mong kinabuhi ron. Problema? Apatiri na. Usahan pagpati, ana ba? Hindi mo Jesus. Ya, kanang Satanas ana
sa ngalan ni Jesus ana puro kada ikaro usawa lang makita kay ug may makita nimo naunsa nito hana siya magkulong-karati ana and then Jesus imo tindakan imo tunaon ba kadang in Jesus name oh ana gini mo kani nga teritoryo kani akong panimalay ang kalina magapuyo dinhi kanang buhat sa kaway and then mo Jesus oh imo suntukon ni Satanas ana mo. Pero kanay karosa, wala makita. Kita makita, unsa ito nga ni sikulo karate. Sa mga seksyon, mubarog kita sa pagpangalagad, sumala sa atong pagkadawat sa kinabuhi walay katapusan. Ato ikinabuhi ni Kristo sa atong kinabuhi. Mubarog kita seksyon. Atong barugan ng mga pagtulunan. Mga pagtulunan nga atong nakatunan. Hallelujah. Kinsay malipayon diha nga aduna kita nakatunan sa mga pagtulunan sa nangagi. Amen induta. Induta kay soon. So na kaning tik kayo kinimok dungon soon nagnahangay ko dahil maglakad og kana akrosa labi nagkanang pangadlaw. Kay gikan diri soon na paidid to. Kay mga ginawa ni tao. Magsinya na ko gwali ana. Ito ko ato murag na ko uso jis. Bata gyud. Magsinya na ko gwali diha. Managanahan ko akrosa mulakat kay magwali ko ng kasada. So atong bata pa ko to so namigsoon. So niya pagtulunan sa kato BBS. Yeah, Vacation Bible School. BBS. Oh, BBS. DBBS. Ang kauban ng katosoon na BBS dire. Taga baryo. Katos lang Pablo, anak ni Pablo, mga manggod ni Pastor Julson. Muna ako makuyog sa una. Magkaroon tayo Margie. Sa LP. Kapitan Barrio. Anak nila lang Chuis Wakada. Mga mangot ni Adi. Oban naman ang mga dibiso na dito. So, kato nga mga pagtulunan ni Soon, natanong sa Soon sa atong pagabatanon niya, namunga to siya, samta ikaw, nagkaedad ka, namunga po to siya. Namunga to siya Soon. Muna nga ang pulong sa ginamig Soon, ato rin sa i-share, tungod kay ang Diyos lagi magpatubuan ang pulong sa iyang pulong nga sa katao. Kanang pulong nga ato nga na siya igsoon nawali dili gini sa malabay kawang kay ang Diyos ana manarbaho na siya. Hallelujah. Karon igsoon deklara igsoon nga kaning Biblia kaning pulong sa Dios gamhanan siya. Ang gahom man igsoon dili po pasabot nga inigwali nimo og kanang kaluwasan tungod kay gahom, mudawat dahil sa dili, naman ay proseso. Pagingon nga magampo ta sa masakiton, ang ginawa rin ginasahid anak ko, kuno sa ayuhon. No? Basta, ato ideklara nga, ang pulong sa Diyos gamhanan siya. Hallelujah. So, ganyan din migsoon nga sa verse 18 ug 19, gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan ug karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha. O so si Pablo igsoon sige gito sa kahilak. Uban sa mga luha sa iya ni mga pag-ampo ngadto sa mga Kristohanon. Dunay daghan nga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa krus. So daghan nga nagwali, daghan nga nagkinabuhi nga sukwahi sa kahulugan sa kamatayon ni Kristo dito sa krus. Musangko gayud sila sa kalaglagan. So, kalaglagan ni igsoon, dili sila makabaton og kaluwasan. So, kani sa igsoon, but pasabot ani, kung ato na sa hatagan og mensahe, adunay mga panglinglang nga mahitabo. Adunay mga panglinglang mahitabo. So, giingon ta ni igsoon nga samtang kita nangalagad, samtang kita adunay paglantaw, samtang kita nakapokus kita ni Kristo sa iyang pagbalik o nakapokus kita sa atong kinabuhi nga atong pinisinglain mo si Kristo, mo ang kinabuhi walay katapusan, dili na kita magpalinglayg son. No? Pas asa pud gikan na panglingla. Posible nga kanang imong pagbati mo ining lahon. Kayong pagbati. Ngunit linglahon. Kahit ron, sa may mga lingla sa pagbati pas. Analitan ron. Tuo pa kang swerte. Isoon sa Kristohanon lay swerte ha.
Walay swerte sa Kristohanon, panalangin na tanan. Gising mo to aron ng amen. At pakpakan ng Ginoo, walay swerte. Kay muto ka, mugna kay maana pa kag son swerte, mingon jud ka nga. Di ara pa ko si Decathlon lumiro. Di ara pa ko si Decathlon. Suway ra gid patad. Na ini Brad pa. Take over this church. Suway gid patad Brad sis. Basig swertihon da ka. So dili na sa Ginoo, ha? Wala na sa Ginoo. Ang naa sa Ginoo, kung gusto ta nga palanginan, mulihok ta. Wala na swerte. Mulihok ta. Gusto ta nga palanginan sa Ginoo, mulihok ta. Kay matot pa sa Biblia, mamo na principle sa Biblia. Unsa imong gitanom, oy anihon. Dili na sa pwedeng mausap. Mayon tang Kristohanon. Pastor, Brad, ngano lagi ning mga tao des gawas daghan lagi slag trap, nga kita wala lagi. Unsa man imong gitanom sa una? Unsa man imong gitanom sa una? No? Inana ang prinsipyo sa Bible igsoon. Nya karon, ang atong itanom pulong sa Ginoo. Ang atong itanom sa atong kinabuhi, pulong si Ginoo. Ang atong itanom pagtuo diya si Ginoo. Buot pasupot igsoon, dili nimo ni makita sa pisikal. Pero makita diya sa mga espiritual. Na naghatag nimo buhing paglaom nga sadang ikaw mabiyaan ning kalibutan na adto ka sa langit padulong. Ang atong gitanom igsoon karon, gitanom nato karon, mo kini naghatag ng paglaom. Ya, buot pasupot nimo pas, dili na dita magtanom og pisikal. Nung tanong gihapon ta, kana diya mo trabaho ka, kay di ka mo trabaho wala ka sweldo di makakaon po. So na siya. Pero gihatagan nato og kanang dakong prioridad sa atong kinabuhi ang pagtanom sa espiritual. So kana imong pag-ari diri igsoon sa pagsimba nimo diha sa Ginoo, sa pag-ari nimo karon, usa na ni sa pagtanom. No, pagtanom ni siya. Manang kami igsoon ako nag-encourage ko nga mas nindot na kanunay ka makato sa simbahan. Nindot siya. Nga na may son, pagtanom na siya. O niya, pagtanom, ikaw nagtanom, diyo ang pulong sa Ginoo, nagtanom po diyan mo. Huwag na mo nga sa imong kinabuhi. So, vice versa na siya. So, muna sa nindot igsoon, nga sa dihang nagpaabot kita sa Ginoo, mag-usa ta sa pagdaig sa Ginoo nimong dapit. Atong pakpakan sa Ginoo. Hallelujah! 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 So, dahil sa conclusion direction, base sa atong nakatunan, karon kinahanglan nga magpadayon kita sa pagpangalagad uban sa dakong paglaom o pagtuo nga makaabot kita sa daganan nga mao si Ginoong si Kristo o ang kinabuhing walay katapusan. So, mura gina sa igsoon. So, diri sa church, dili ta makahatag og kana mga butang literal na mahatag siguro ginagmay, pero ang ikahatag diri sa church igsoon sa pulong sa Ginoo mo ang buhing paglaom nga sadhan kita nagadayeg kaniya natay paglaom ngay kinabuhi mo lay katapusan. Hallelujah. So mo to sa igsoon, himo mo og kanang mga inyohang dili nga planning ninyo o weekly, himo siyang monthly, yung himong yearly, kung sa imong gustong mitabo sa imong kinabuhi. So, sa imong anak, isa na mga anak, isang kamot. Amen. Sa imong mga anak, na kay panglantaw sa imong mga anak, kanindot panglantaw sa imong mga anak. So, kay kung sa imong paglantaw sa imong mga anak, kanindot, ikaw ang ginikanan, imo na siyang buhaton karon. Kaya ang imong mga anak, nagtanaw na natong ginikanan. Hallelujah. So, ato na siyang buhaton, hinay ito buhat, pinaagi sa tabang sa Ginoo. Ulan, adunay maayong resulta. Kaya ang resulta na igsoon kana imong mga anak, puhon mahimo na pus lang palangin ngadto sa uban. Mahimo lang palangin ngadto sa uban. So salamat kay sa Ginoo nga ako megsoon dako kay ko pasalamat sa Ginoo nga kanang gi-install ko kahapon. Ato pakpakan ni Ginoo, hallelujah. No? Kay dugay na kini isang panahon, pila dugay na kay katuigan. Dugay na kay katuigan. Pero lahi ang proseso sa Ginoo sa matagusan.
Unya lahi-lahi po ang proseso sa Ginoo base sa pagtawag niya anang mao nga lugar. So kato akong proseso nga nagian ang pasabot ato kay naay buhaton na Ginoo ni imong dapit. So kung taas ang proseso igsoon, nindot kinsa pagkaluto. Dili hilaw nga pagkaluto ba. So pasabot na igsoon, adunay daghang mga buluhaton ni imong dapit nga dili sa masayon-sayon nga buluhaton. Hallelujah. So ako na sa istorya kaninyo kay naapil po sa ato ang text kanina. Ang una diri buluhaton igsoon sa akong kinabuhi nga gita sa Ginoo kay magbalantay man sa karniro. Una igsoon ang pagproseso sa akong kinabuhi nya mailhan jud kun unsay kabuton sa Ginoo. Kay sa dihang imong mailhan igsoon ang kabuton sa Ginoo nga naa sa Biblia, ang tanan nga wala diri dili iya sa Ginoo. So mo na siya. Subot pasabot igsoon sa dihang imo nang na-familiarize, sa dihang imo nang nakatunan, sa dihang imo nang nadungog ang iya sa Ginoo, ang tanan nga imong nadungog nga sukwahi sa imong nakatunan, but pasabot dili to sa iya sa Ginoo. Hallelujah. So inana sa igsoon. So sa atong kinabuhi, inana ra siya magtuon ta sa pulo sa Ginoo pinagi sa tabang sa balaan nga espiritu. Naatas mga pagtudlo, so but pasabot kung wala na sa gitudlo, dili na sa pareha sa ato. So manindog ta igsoon para sa pag-ampo. Hallelujah. Hallelujah. Dako kinamog pasalamat Ginoo nga ikaw nagauban ka namo. Nga ikaw nagatudlo ka namo Ginoo sa pagpailog. Nagaingon si Pablo nga among sundugon ang katong mga tao, mga tinun-an ang nagasundog usab kanila. Among gideklara Ginoo nga kaniya among pagtulun-an nga among gisunod karon. Mauusab kaniya ang pagtulun-an kaniadto nila ni Apostol Pablo ug sa iya pa mga kauban ug pagtulun-an nga gidala ni Ginoo sa Kristo nga siya nagsangyaw sa may balita ning kalibutan. Tudloy kami Ginoo pinagi sa mambalaan nga espiritu nga magpahinumdum kanamo sa tanan nga giistorya ni Ginoo sa Kristo nga siya nagsangyaw sa may balita. Ug tudloy pa kami Ginoo sa mga butang nga tinago diha kanimo pinagi sa mambalaan nga espiritu pinaagi ni Kristo aron makabaton pa kami Ginoo kanang nindot pang mga pagtulun-an ug makapapalig-on pa sa among pagsalig diha kanimo. Salamat Ginoo ni imong dapit nga imong gitugyan kanamo nga among pagadumalahan. Nasayod kami Ginoo nga kani among kinabuhi aning kalibutan na ining dapita temporaryo lamang. Apan samtang kami Ginoo aduna pay kinabuhi, magamit kini Ginoo. Magamit kini para sa imong katuyuan sa matag usa kanamo. Para sa imong katuyuan sa among mga silingan. Para sa imong katuyuan ngadto sa tibok barangay o Dios nga mga tawo wala pa makaila kanimo. Og imo kaming pagagamiton Ginoo nga sila makaila usab kanimo. Salamat Ginoo nga imo kaming gitudloan sa pagdisiplina sa among kagalingon ug makahimo kami mga plano, mga panglantaw sa kinabuhi. Kun unsa pay angay namo buhaton Ginoo nga kami makapahimuot diha kanimo. Salamat o Dios sa imo mga pulong. Hatag kami kaisog sa pagpangalagad kanimo. Kaning tanan Ginoo amo ginatugyan ta kanimo pinagi sa imong bugtong anak nga si Ginoo Kristo ang tanan ng amen. Hallelujah.